kani guys, ayala na ni. Muli ko tani guys. Gari tagi si Scario. No Kapitol. Ini natakin yung mga motor guys. Okay. Ini guys. Alas 12 kapin gitu siguro tamabot dito guys. Ini ang dagan ron. Awa may traffic pero ini lang ito padagan kay may manang nahina ragot. Abot magyapon ta. Dol na ta sa Golden Peak guys. Mana hapit tamabot. Ini ang Golden Peak guys. Bota sa Golden Peak alas 11:45 guys. Ano yung oras? 11:45. Naman nga po jogging sa gabi guys. Exercise nga po. Waman gikapoy guys. Tadi mga dato guys ba di na kinahang lang matog, kinahang exercise na lang. Ano niyang Kapitolyo guys, Scario. Again ato ang barangay Kamputhaw. Dagan gapon sa kanan diri sa Scario guys. Namiya tay ka og McDo lagi mo gigutom ko na. Daghang mga chicks mo gabi manggawas guys. Lagi pantog na mga chicks. Ano yung Kapitolyo? Tamabot guys. Ang oras alas 11:48. Kung alas 12 mabot siguro ta guys. Hindi siguro ta ka kuan na ni alas 12 minsa. Doon naman tas balay guys. Unsam ni? Kahina iba ning kanana pod. Duka guro tong drive to guys. Wow. Kaya rin mga nayuya mga magmotor guys kay kit on man lang ta magako sa ng daplet. Naliko na ta di sa Andres Avellana. Doon na guys. Ang oras ay alas 11:49. Hapit na. 12 tamabot guys. Bati lang. Kamot lang ta. Tulog ta ni kabot. Salamat din sa inyong pagsuporta guys. Inoonay ka bang magbalot sa inyong pagkamayo guys. Dugdihon ang iyang pagbalot da ninyo guys. Salamat guys ha. Salamat kayo. Bunako. Salamat kayo. So ang oras guys alas 11:54. Huwag kita mag-abti alas 12 guys. Abot na kita sa balay. Daghang salamat guys sa inyong pag uban kanako, sa inyong pagtan-aw. Ug salamat gyud pag-usab. Babay niyo guys kay mo paway na ta, tawag na ta kay sayo patag matawag ma kay manglimpyo ta sa kanan guys. Ato sa paguning kuan guys kay aron kuan Okay na guys. Bye bye. Salamat guys sa inyong pag-uban.